Kadugay pa ni mo mo na? Ganina ka ra magkadiya sa sulod sa kasilyas. Libang ko na. Sige, pagdadalag cellphone ng kasilyas. Kalas-kalas pag yung tubig, mura bag daghan kwarta yung bayad. Eh, Ganina ra man nagawas-awas ng tubig yas balde, nag-unsa ka man di ay. Wajud kay buot ba? Ano sa pa man day ka masudlig buot in taon? Unsa man ang gunting mong gidala? Anong gadadala ka mang gunting? Nabuang ka naman siguro. Magkalay eh. Sige, sunod sa balik dira kay lakan ko ng kasilyas karon. Itungodan ang bisyo ha. Daghang nabuang ug natigbak pa. Hey! Hoy dik! Ay nagadikadik. Ang druga makadaot. Undang ginagamit. Kinabuhi ay sayang nga. Undang.